Hi higala, agsa diha pa ni nga video no tapos wala ko nakalugar og upload ani niya kay kuan pod kanang nalimot ko ba agi pod sa kadaghan sa ko ang mga gipang-andam nga video no, so nalimutan ako ang uban mahigala og upload char. So ako man gud no mahigala kay kuan ko kanang mag-andam-andam ko ana og mga video para pag time nga mag-upload ko naadayon ko yung mga video no. So kato pong mga content creator diha no, so mag-andam-andam pud mo daan og mga video kay pag time na nga mag-upload mo so naa na dayon mo yung mga video dili na mo magkuan kanang kapuyan pa beto mo mangita nga unsa ika content karong adlaw. So in ana ko usahay no mahigala pero napoy time nga kanang anang adlaw pupud ko maghimo og ako ang video. So kini nga video mahigala kay ang amuhang mga dagway diri dapita kay mga buling ito no, kay nga amo ang mga gipangkaon na ice cream kay nalanay. So mo na siya mahigala nga amo ang mga dagway is bulingiton. So pagpalit gud namo ani mahigala kay pwede ra man gud ni siya didto kaunon sa amo ang gipalitan kay naaman pwedeng kuranan didto no nga pwede ka didto magkaon inya kay ang ako ang mga anak mahigala kay gusto pa man jud sila nga diri sa plaza kay magpapalit lagi pod sila og fishball unya kay wala na may namaligyang fishball no mahigala kay kanang mga nagbaligya gud og fishball mga kikiam or unsa pa na siya diha kay manggawas gud na sila no kay mga dapit hapon naman gud kay daghan naman gud pong tawo diri sa plaza no. So kini nga time mahigala kay udto naman gud ni siya mahigala no nya init kay ang panahon ba, so naglingkod-lingkod mi diri sa plaza nga kuan kanang dili ra pud kaingon daghan yung mga tawo diri kay udto man gud, so wala na kay na maligya og fishbowl no, wala jud mi nakapalit anang time mahigala. So mao to ang amuang ice cream mahigala kay kanang nagsuroy-suroy pa sa kuan wala na mo tagad na kaon day nagsuroy-suroy pa sa init no kay nagsige palagi mig baklay-baklay diri palibot sa plaza kay nangita jud mi og kanang fishbowl unya kay wala jud mi kuan no, wala jud mi nakapalit. So mao to mahigala no, pero enjoy ra gyapon no mahigala kay kuan man kanang naaman pud mi kanang pan no nga ubi ang flavor mao ra pud na siya nga mo ang gi partner sa mo ang ice cream. So na-enjoy ra gyapon mi mahigala no, ako ang mga nag-enjoy gyapon sila sa ilahang mga gipangkaon kay nabusog man jud mi sa amo ang gikaon no mahigala. So every time jud na mahigala no nga makaanhi mi og kanang sentro di sa amo ang lungsod no kay kani ako ang mga anak ganahan jud na sila diri magtambay-tambay sa plaza kay maskin gani init ang panahon no kanang udtong dako kay mohapit pa jud na sila og dula-dula kay kanang malingaw jud sila og dula-dula ba basta naa diri sa plaza kay daghan manggong mga dulaanan, so maaliw sila ba ganahan sila magdula-dula. So mao to mahigala no kay basta makaanhi mi diri enjoy jud kaayo ni ako ang duha ka buok nga kauban.